Hi, si Manang Helen eh. Good morning, madong buntag. Madong tanan. Karon alas 4 pa. Kasi kung ligo kay musuti ko karon sa do kay mahapdi na ko unja. Kay mo hatod ko ditong among izaan nga namatay silang Rehina Wiso Pagikan. Igagaw tong tatay. Dugay po ko sa ilang border sa unang panahon. Mo na nga. Muluto ko sa karinderya ron og sadyo. Kay mahatod ko unsa mga laon na misa sa lubog ng Rehina. Condolence day tanan sa pamilya nga Wiso o Pagikan. Saan taman nga kuan man. At tunita pa dong tang tanan kato si Rehina bag-o pa pang kwentahan lagi ang anak si Rowin Wiso katong lubong na mo des niaging buwan. Gatong anak karon si Zanapod kuan sila tanang nangawa sa kalibutan si Roderick, si Rowin, si Rehina, si Mingkuloy mana ilang pamilya condolence sa pamilya nila Wiso Pagikan malang karon mudong na ko kuan karinderya kay magluto ko kay bawa naman to pag-igas karinderya kay amo ra batong parente sinang Rehina gagaman to nila sa tatay manang lutuan sa naman sila lahat kay di ko luto di man sila kapaninda ya kamusta di ay mo katong naingan nga dako ko na kog sweldo sa YouTube kaluis Ginoo gamay ra yung taon di ko apod pang load mo magagwanta ko pa na trabaho isag init o bugno na hang trabaho hang gagwanta kay mado naman na trabaho kasi magdi man magsalig sa YouTube na mo giniingan hang dako ko na kog sweldo o Ginoo ko unda ka kog sweldo di ko magwantag trabaho pakita man siguro mas ahang sitwasyon dito sa karinderya nga kuan kanang magkadyo kahoy lugas sa kahaling di baka daglang kay di makahaling karon gani magdamang di ko kay alam lang gagwantahan kay wa pagsarap ka makakuha trabaho bisag barato ra sweldo sa makaya-kaya ra man pod sa ang problema nga kay bawal mo sa problema. Salamat sa inyong advice katuning komentahan nga na Ginoo. Salamat nitong tanan sa inyong pagkuan nga advice nga kita alagi og sulbad ng problema na namahan mo guning comment pero sunod adlaw hang shout out ra hang tanan kinsa mo ug baka lugar ko kay ganun na magpa-shout out ha pero pasig karong Domingo mag-shout out ra ko kay busy pa ko karon basta Lunes to Domingo di ko pwede di ko mo duty sa karinderya kay igagaway ka paninda mga kagulay ko makaligo alas 4 pa na mata na ko nanad naman nga ni salamat yung tanan sa katong nagsubaybay sa akong kuan ngaway pagpuas o tanaw sang video daghang salamat yung tanan God bless yung tanan di na mo na tasok saan kay di mo na makuan pero mo abot parang nga magtagsa-tagsa kung sitaw yung tanan daghang salamat kita lawan datos kantin niya kay sigting ngureng makamata kong sago kay langgam tatay ang sigting sa kudaan kay abot sa kantin di na ako panudday mohi orasan ng kuan tatay limukol kay sigting daghang salamat sa pagpuay-puas sa pagtanaw sa ahang video kada adlaw bisag ahang video say di makuanan kay tungod sang kabisi pasensya na mo ahang video nga
di ma kuwag sumpay sa sunod kay tungod sang kada trabaho nang ikuan ang video-video kaya hindi mawag ang channel kaya mas probably uploadan ko madlaw pero adyo ko nagsalig sa hang kuan mo nang trabaho ko bahala gamay sweldo basta kanunay sa usahay pod na ko yung mga order nga biko order nga suman hapong order lutuan pero napo ko yung mangiso kay bago na maintenance duha ba ko yung maintenance na ko yung atorvastatin o kuan masartan og di ko maghinay trabaho asa man ko gipalit unang usay po to yung mga apo mga marajig ko pang sadaan ko nila sa Sibudoy usahay pang kuan ko sa isang youth pang kuan sa isang module gamit ballpen band paper gapon gani man gipadaga may gapon kaningan man og kansat man og kuan wala di ko pwede di ko magtrabaho trabaho ko bisag basta bakaya lang mas lawas kalau sa Ginoo nga askil gihapon muna nga salamat nilang tanan sana baron halin din yung gawin kay ang servisyo dani ano ba ano niyahay ko po niyahay pa po dito akong kadani o kuan pagluto o ganit po ni magkabo karsada sa tubig ana bago ang taong bit-bit kay gas ba kaya ulit ko magbit-bit kay ito kanin dalutuhan ko kaya sa kini dia mabot sa tungay kakaw panluto may kahoy na dito ba tubig, kabuk kasi. Tapos kasada magkabuk. Paita. Mas ang bisaan. Di nalimutan ang ano magluto. May tubig sa gripo. Nakaos pa. Ano? Ito sa kasada. Kabo. At ang tubig nga una. Naman. Huwa ko sa mulay. Bugas. Limag.
Kahoy. Hay tulog hari kentang. Kaya. Hay ito mas abukan. Anak jika hoy di ka dum siga. Dili ka uwan. A few moments later. Salamat Madam Cherry. Kay wa mo koy tarang kaandari lagis karindiri ay jag mura ko kana busog jag magluto kung jag pancake gikan nimo. Ya nagluto tilawan ni namo ron. Bitaw wa jud ganay kaandaris karindiri og luto. Niwang-niwang ko ako daghang niniwang kuno ko kay ang mga pantalon sa unang di masuohan ang isuo karon. Dito pa ko sa Manila kaning pantalonan ning arang karon aw di na mo arang karon ning arang na. Volunteer siya magluto ko no mig siya og pancake. Diyan na po siya Diyos. Taguhat nga ng hipos ko. Nagluto siya magtimpla mi og Diyos. Kay mga mi snack day mi. Kahanga dako ko may kahanga gamay nga lutuanan. Diyan lang salamat sa imong kuan. Ipada nga pancake. Pang pancake di ko kay luwas. Pancake. Pang pancake lagi. Tatay ko karots. Katong ko karots, daghang salamat dadto kay sakto dito na. Paborito dito na. Daghang salamat Madam sa imong advance nga pinaskuhan para na. Salamat sa imong kabuotan, sa imong kamalumong kasing-kasing. Bisan og sa kahanginan na tanagila, ingana day ka kabuotan para namo. Labaw Paskuan, labaw pasputod sa tinai. Salamat sa pag amuman nimong upaw nas imong puder. Wala paw. Wadyo ko nagdahamog ka ng napay mo kuan, nagbuot-buot siya upaw kay kahapon mo pilit. Kay kaha man nga dako lutuan nagsudan. Kay mora pa ning kaha ada ni bugtong, lutuan nagsudan. Kay dari mo lagi sa kuan ditso, kay wa man lagi tawo sa bahay. Hangi kung kuning kag paniud to kay ganay kaon imong magluto ko nay lutuan ko no ninja mag timpla pud mi dani kuan ron Diyos kita tanza nay tubig bugnaw wa ice di ay ni naman ang ice ni Madam dadto timpla mi dog Diyos wa man mga bata ang badi-badi dani kinanguli man kay Bernice man lagi ron namin nagkuan ani ba ron pink lemonade. Pink lemonade. Lemonade ko ni. Ako ni kan nakagawa ni. Kamu guna kanang naay sinod baglata. Salamat Madam sa imong kuan. Hello. Imong juice makatulong ko ni juice. Hello. Ingna ko gay ingna ko silang nakadawat bako sila text na tingi Mas bilita. Yan listing dia. Maapil ko tadi ha. Pinalis ma'am dia. Supported. Supported na best friend ni. Nabot ni dari dia sa kalendarya na. Nambok. Nambok ko nomi.
Ano ka pa? Supaw. Tago. Ako yun na yun, dani nagkaan. Tago supaw. Alimutan ko no. Baling siya pugno day. Pugno ako. Ulo kay bukid man. Kay sudad man mo na ni muot. Siguro may gidi malas kay nilakaw naman. Dali man, diwa ka kas nilutong bilita nga kuan. Asa mo kitag pancake nga gikas kuan. Gikas gawas ko nutong para kuan ah. Di na niya ka ng timplahan ni Da, bilita. Pila ko no.